Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Asa mo pa Fernando, Mama Carmela? Ato ni Aida Agapito, doa na mo siya. Kumusta niya ako niya, Ma? Di ka mo kuyog. Muuban man na mo si Aubrey. Oh, di ay. Amuban lang kubod ko eh. Ano ba? Ako rin may bilin din eh. Ulang nga dolor, ikaw na. Dili na mahimo ay. Ako ay mabantay anang klentay. Kambunuhan din ang Basilya. Ako lay adto. Dili! Dili ko masagot na mabantay kong klentoy. Dili! Baya ko itarong kinatulgan gabi nandang ha. Ngano man yay. Kuha ni mo ngano. Kay, Kuha makamusulti na ako na unsa kagabi. kalimte to yay, Ilam di ay. to. Buti tarong ka to, kalimtan. Sultihin na lang ko karon. Magitago ka na ko siya. Doon na siya. Ay, wow, wow. Eh. Oh, asa man kapaingon. Pastilan, Nanday! pastilan. Asa ka? Ang nakanak kong sultihan si iyay, bahin niyo undo. Pastilan. Dili ba makapugong sa iyang babaan sabnis iyay? Bisan uprangkahan noon niya si undo niya. Si undo po ba si masuko? Magtuo siya nga, kapasangilan siya ng mga dautan siyang tao. Kinigil si iyay yun. Kung wa pa ito niya, gihaling ang pamantalaan, maunta ito ipakita na ko niya. Pero siya na mismo mo mahukom nga. Kadong larawan mo ito si undo nga usa kawantin. Hey! Maayo kay nakaduaw mo na ako. Kumusta ka na din, hey Aida? Okay ra kaayo ko. Kamo. Okay ra kayo. Okay Uy. na eh. Medyo may puti ka, Beshi. Mao yun. Kay wa may gawas-gawas din Beshi. Wa man makapainit sa adlaw kay di ko ganahan. Kanang pagawason mo sa inyong silda. Di ka mo gawas, Aida. Di lagi ko ganahan nga makigsagol sa ubang mga piniriso din Likay lang ko ba? Mausad. Dada may gida para nimo. Ha? Ang sama na? Na yung mga prutas. Nya, nasa lagi mong paborito nga pagkaon, Beshi. Ang linarang. Ala! Wow! Kisa nagluto? Ako! Aka diyo tabaon sa nina ko, ha? Kay ganahan ko nga magsaw tas paniod to, Beshi. Yes, wow! Kalumian na, Bishi! Basta linarang, the best ka mo timpla, Bishi Carmela. Beshi, Aida, kisa na mga babae nga nagbundok. Kanina raman sila natanaw nato samtang nagkaunta. Karon nagyapon sila, Kita gyapon nilang kitanaw. Kalma lang, Bishi, ha? Kanang pundok ka. Mo na giingon ni Ma'am Girly nga angay na kong magbantay nila. Huh? Kinsang Ma'am Girlie? Usa sa mga jail guard ning prisuhan nga ako nang nasuod. Numdum ka? Katong una ninyong pagduaw na ako dinhi nga Aida ra kuno ang inyong giingon ug way apelyido. Oo, nahinumdum ko niya. Katong tumboy nga jail guard. Mautoy, Ma'am Girlie. Oh, siya. Ngano day na sila? Nasuya mo kuno na sila nako. Unsa? Balik og lingkod, Bishi. Ay kabalaka. Pero Bishi, dagkan kay na sila, Angay lang nga imo ni isumbong sa inyong warden din eh. Di na kinahanglan, oy. Kaya ra na nako sila. Bishi bang, napalaka noon ko nimo daw. Balaka good. Yawan na. Kaya ra lagi na nako silang tanan. Hilain kay sila tinanawan nimo nga ni katawa ka. Basta masuya ingon ana ang tinanawan. Dawi, dili naman hinuon ko mahimutan nga mobiya ni mo, Beshi. Akong sultihan ni si Rinaldo. Aron siya na mo report ini sa warden. Linanding. Undo.
Sayado ni mo. Muadto ka karon sa merkado. O si Kwan ba si nang iyay muadto siya ron? Nganong doon na sa man, nganong utana magkaduna kayo papalay. Wa man. Una, nganong utana ka man. Gusto lang ko nga muuban niya kay maluoy ko nga siya ray mag-alsa-alsa ng duha ka sako nga kahoy. Ngayang ibaligya sa merkado. Ayaw naguban niya. Kinaa may musugat niya dito sa kanina may kargador. Mao ba? Oo, no. Dahil na lang tagay. Kuya ko mo, ato ka sa merkado, doon na niya makailan niyo mo. Si buot mo'y pasabot no'y nanding. Ha? Ay, wala good. Ang ako ba, mangutanan niya ang taga-merkado ba? Kung kinsa ka nga may uban ni iyay, kay bagong dagway man ka nga ilang makita. Kaya kasagaran mo sa mga tao din yung dapita man nagkaila ramang god. Matingayan na sila kung makakita ni mo. Pastilan. Apit ko masipyat ganina siya kung gisulti da. Murag nalain bang dagway ni unto dihang akong giingnan nga basi doon ay makailan niya. Nalain siya. Hey! Kung unsa man ganin klasiyas pagkataon kini si Undo, di lang unta kami maamong si Iyay. Gikulbaan man gud ko, Rinaldo. Basig tabangan hinuon si Aida sa mga babaeng piniriso ba? Ay kabala ka ni Aida Carmela. Basig ko sa mahitabo sa akong beshi. Mas mahigid unta nga mahibaw ini ang warden. Makamao si Aida Carmela. Sakto siya sa training dihang misuod siya sa sindikato. Unsa? Tinudloan sila. Dili makasuod o dili dawaton ang way abilidad. Pangamot. Ang paggamit og armas nga mubuto. Kumpleto sila sa training. Ingon man, ingon niya na ang sindikato nga nasudlan ni Aida. Nganong suhito ka man, Rinaldo? Bago na gisulti ni Aida nako. Well-trained silang tanan. Sa tanang babae nga misud sa sindikato, si Aida ang gidaig. Mao ba? Mao ka na, Carmela. Og way angin kabalakan. Well-trained si Aida. Kung hilabtan siya sa mga piniriso mga babae, masakitan lang sila sa ilang lawas. O nga, ayaw kabalak ang imong bisyo. Salamat ninyong duha agapito og obre nga wa mo muuban sa pagduaw sa presuhan. Wa man pud noon na magpabadlong si Clintoy. Nagpuyo raman na siyang malinawon. Ay, dili lang ta maghukom. Di lang na to mahibawaan, madibasilya. Ang yun nga ipa-check up og balik si Bay Clintoy. Ay, ayaw na. Kisa may mo gasto. Si Papa Ronaldo. Sa? Ngigagod. Ayaw kalimot ha, agapito. Ngang amahan ni Clintoy nga si Picto. Maoy usas nagpatay sa pamilya sa imong amahan. Bitaw. Sakto ka madidulor. Unya, ngun anak lang na si Bay Clintoy nga murag buang. Way tingog-tingog, unya, bantayan ang iyang mga lihok. Oh, usagdan na lang nga ingon siya, ana. Uy, kumuadto ka sa merkado, ay, pagpalito man talaan, ha? Nga naman, Godeng. Ay, ayaw nagpangutana, basta kay pagpalit lang. Makuhaan ako nga lang si baligya kong kahoy. Aba daw, ay kagauloy. At agin di kagkwataron mo ipalit. Sige, kana, mas may pa. Nanang kabaw. Nanabitaw, kuha na ko. Ihatod na ko anang nagdaas ka ba? Hoy. Kali mo pagpalit pamantalaan niya, ha? Ang mga kauban kong piniriso na nasaday ng pundok. Murag doon na sila daw utang giplano na ko da. Bantay ko sila mga lihok. Kung magkinaon sa mga gani, di na mahimong muli kayo ipakita. O ipagawas nila na ako ang say akong abilidad.
Pero kung madapag likay, ako lang gyud silang likayan. Oh, doon ay duha ka babae nga may doon ako. Dili na ako siya tagdon. Kunuhay ako makabantay nila nga naa sila. Ang usa, nasa kong likod. Huwag ang usa, naas tubangan. Magbantay lang yun ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!